So ngayon guys, may bagong challenger si Arnel Ampado. Naghamon ng bato-bato pek, tapos pag matalo, kakain ng sibuyas at saka sili. Sila nga. Sili na. Sili na, lusyang. So tara, let's go. Tara, bit-bit na tara. Lusyang na sili. So ito yan, asin. So, yan pa rin. Ito yung challenger. Yan, challenge. Eng, na mo challenger ni nga. Si Boy Tapat. Masa man eh? Boy Paksit. Boy sibuyas boy sibuyas So, ito yung ano nila, oh. Ito yung sibuyas. Boy sili, man isa. Tapos, sili. At saka asin. Yan yung ano nila. Ni-request sa mong kuhan. Request sa challenger. Challenger. Tapos, defending champion. Dila. Sige na. Sugdi na rin dyan. Bato-bato pek. Tayo pilde ikaw. Ah, grabe. Ay. Pilde dito. Ating Tangina. ating sili, oh. Grabe, ay. Suga, ay. Oh, grabe, ay. Pikas. Ang sibuyas. Ah, grabe, ay. Alain. Sige. Bato-bato pek mo. Bato-bato pek. Oo. Kau bukan ko sila eh. Out Mumbai. Ah, grabe. Ay, grabe. May sibuyas. Gitu niyo. Dali, magdo wala ko yan. Hindi, namukha kasi na. Bato-bato pek mo. Sige, bato-bato pek. Sige. Sige. Asin. Ah, kaya Patay marah. gaya challenger. Ay. Grabe ang challenger kasi no. Challenger gaya. Boy Paksit. Da, may pakseta. Boy bawang. Ipakita. Di nag-ingki ba no? Ibalik mo nag-ingki magrabit. Sige na, bato-bato pek. Tubig, di na mo tubig. Tubig, di na. Wah, di na ikaw. Kaya. Sige, kaya. Pagka mo Mumbai eh. Kasi mangka. Sige, bato pek. Tubig sa, murag. Atay ina gini mata. Kan iso gajud kuya ning. Na Apple Championship. Sige. Bato pek. Sige, hala. Ate, challenge lang. Puntre. Okay, guys. Ang mutay pa utan nga. Sige. Sige, bato pek. Ate, nihilak mo. Nihilak na ang challenger. Ating. Naro, ikaon ka dyan. Ang sibuyas. Grabe, ay. Oh no. Down. Ating Sige, bato-bato pek naman oh. Bato-bato pek naman. nihilak mo noon. Hanga ba? Gala ka. Ano ito sa ni? Ay, Ha? grara pa Di ni. na napalitan. Ay, sili, mag-imo. Eh, depending champion maga. Kaila ko lang sila. Ang sibuyas, nagtuto, nagluha. Ang gimay. Ang champion. Imo ba? Okay, Pulihay kaso. naman duha, pulihay. Tignan nyo guys. Grabe sili. Kaya nyo guys. Mo higit kay gamay. Sili nga ko na. Sili nga na los tredos. Terus yan. Sige, bato-bato pek. Sige, bato pek. Bato pek. LD gapog challenger. Buo pa rin ano. Grabe. Ay, pilak mo kun eh. Matay pa rin doon naman. Matay pa itira. Okay na siguro na. Kay, naka 3 minutes naman. Di ba? Di pa. Ako pa manahurot. Ate hot na nga sibuyas. Okay na? Eh, bato-bato pek naman. Di ka may tubig. 10 minutes na. Ha? Di na. Pildi ang challenger. Hila. Bulay to. Bulay. Ano na? Ano sa gibuhat sa challenger? So, ano yung uli? Ning uli ang challenger.